Bril, kasi kaya nauna day ato diha ganina. Kuya gano. Kinsa man? Kuya gano. Sampol lang, ibutang na ko niya. Sampol. Ibutan ako nito yung tato. Matras tato. Nya, Di mo gikuha sa kanal buli. Pulo. Diyan ano niyo. Kanito tato ko katumlo. nya. Patay ka. Yatanong kita. Yatanong kita. Yan ang tato. Ayan ang gano. Ayan ang gano. Taga ko. Nya asam dapita na tagap. Kanang? Yan yung kuhaon des ka. Atong tanawon. Wala man. Naman. Hugaw kayo na, di na pwede kuhaon. Anong nabula? Nya, kinsam ditong Jolin. Kuha. Mo to Jolin. Ako. Nabaragod ko. Malagyan na ako. Hindi ka nakawa. Oh! Sabi nag-una-una din ninyo. Siyo. Si Ikoy. Ikaw ko rin una-una ko, sa may kasulti ko. Siga tagag sa Julin. Ha? Siga tagag sa Julin. Julin, rasa. Isa? Alis doon ako niya. Isang alis. Isa din, Koy. Makakita sa Julin. Hindi ko kakita ko Julin. Kumingon kita. Kumingon ka na ko. Gabriel, nakakita ko Julin. Manak ka. Natawag na ko mo. May kasulti ni mo, Koy. Ako mang gitagay ko mo Julin. Ha? Ano mo? Kung makakita ko. Ato dyan. Ang labay ko na kagbato, Koy. Sila ka, Koy. Sabit. Kasi may last naggunit sa Jolin day. Siya. Oh, siya. Ako yung kakapalagi. Manay mo mang gano'n. Manay mo mang gano'n. Do. Nag-short mo. Oh, iya, ditong sala day ni Gabi. Ano man yun? Kaya mo ni gunitan ng Jolin. Iya magyano, siso, iya magyano. Yun sa mo. Iya gyano, iya siso. Balik kita to. Ayaw Iya magyano, siso. Yan na din. gano'n. Ay sunod, ay si Panginoon, tilagtanon na kay ka. Oh, apelan sa bikuwang naman ka. Gano'n. Gaba. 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 Abot